Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang umaumagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo, ang pag-aksyon agad sa mga problemang buhat nyo, at ang pagdadrama na nagbibigay aral, ligaya at kulay sa buhay nyo ay sapat na para sabihing natupad na ang misyon naming maglingkod sa inyo. Kaya naman naging madamdamin ang aming pagtanggap sa balitang ang DXDR 981 RMN Dipolog, ang inyong piniling maging number 1 radio station dito sa Dipolog sa pinakabagong resulta ng KBP RRC Nielsen Survey. Ito po'y karangalan na hindi namin pwedeng makalimutan. Isang panibagong inspirasyon. 60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolog, DXDR 981. Tatak, RMN. Radyo Mo Nationwide. Ako si Juan, magpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesya nga niya ni ining libroha. Ang magadugang ni ini, dugangan usab sa Dios. Ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga hisgutan ni ining libroha. Ug ang magkuha sa mga panagna nga ani dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan dinhi ni ining libroha. Siya nga maoy nagmatuod ni ining tanan nag-ingon, mubalik gayud ako sa dili madukay. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, ang tulumanon nga giulukan, ang kakayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Ug sa masanaandan, magyapon ng makiguban kaninyo, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Pizza 20 no, sa bulan sa Nobyembre, tuig 2011. Pila na lang ka adlaw sa ulugo na sob nato ang adlaw na tawhan sa atong manunupos. Disyembre 25.
Muingon ta, no, maayong udto kaninyo nga nagpaminaw din sa kahanginan, no, sa DXDR, RMN DXDR Dipolog. Sa duha gyud ka stasyon, DXDR o 94.1 FM. O sa internet, mao gyapon ako moingon kaninyo pangasuking tigpaminaw dahil sa internet. Have a good day. Atong gibasa ang San Juan Kapitulo 22, tutling 18 ngadto sa 20. Tungod kay may kalambigitan ang maong mga tudling sa atong tema karon, atong hisgutan. Nakabase ni sa pangutana niadto pang milabayng Domingo. O wa na to matagay pagtagad tugod kay awahin na po na to na dawat. Gikan gihapon sa usa sa atong mga suking tigpaminaw. Dako na akong pasalamat sa nagpadangat ni ini nga maong pangutana tungod kay akong nabati ug nabasa nga very interesado kaayo siya, no? Sa atong programa, no, sa atong tulumanon. Winya naputay na dawat nga mensahe, no, gikan sa gawas sa nasud. Ya, ato ning basahon, no, ay nato isitar ang pangutana nga atong hisgutan karon. Okay, gikan sa 0907-341-7458. Good PM, no? Niadto pa ni hapon ni sa Domingo na padangat ni nga maong pangutana. Good PM. Unsa di ay ang depensa sa mga dili Katoliko anang dili tanan ang nahisulat sa balaang kasulatan ang mga ginahimo sa mga apostoles. Muna ang pangutana, no? Gikan sa 0907-341-7458. Dayon gisubli niya, no? Gipahinumdum gini niya, din lang na ako basahon sa mga awahing nga mga messages niya, no? Mga suki nga tigpaminaw. May kalambigitan kini sa atong napanudlo na dinhi ni adto pa sa tulumanon ito sa Pikas Istasyon ug pisan diri dugay-dugay na gyud atong tulumanon since 2006, 2007, 2008, 2009 ug 2010. May kalambigitan kini sa basihanan ba diya sa pagpanudlo o basihanan nato diya sa pagdawat ug pagtulunan. Kay ang ato gong mga igsuon nga mga nahimulag, labi na ang atong mga igsuong protestante, supak sila ni anang atong doktrina sa pagtuong Katoliko nga gitawag sa linatin og Sola Verbum Dei. Sola Verbum Dei. Unsay may buti pasabot ana. Kanang sola means so ambot pasabot anang sola only. Lamang. And kanang verbum, a word. Sola Verbum Dei, kung atong idiretso na siya paghubad, only the word of God. Mga pulong sa Dios lamang ang atong tuhuan kung maghisgot o kanang pagtuo o faith. Supak ang atong mga igsoong protestante niya na kay matod pa nila ang dapat gyud kunutuhuan nato mga Kristiyanos kanang gitawag sa linatin og sola scriptura o Bible alone, only the scripture.
Doon ako'y nahinabi nga usa ka dili Katoliko nga sa dihang amo ning gisgutan ningon siya nga Veritas. Dili man mi supak anang sola verbum Dei ninyo nga only the word of God, mga pulong sa Dios lamang. Di man mi supak ana. Kay kanang sola Escriptura o only the scripture, pulong man na. Kanang scripture pulong man na siya sa Dios. So maora man na. Ako siyang giingnan nga lahi pug ka no. Lahi pug ka nga klases pagka protestante igsuon kay uyon man ka anang sola verbum Dei, only the word of God nga parehas ra sa scripture. Kay mga na scripture mga nasulat pulong man na sa Dios. Pero ako siyang giingnan ug dito siya medyo na murag na usab yang unahon na kay ako siyang gi-explainan unsay buot pasabot anang sola verbum Dei. Sola verbum Dei, only the word of God nga gipasabot diha kanang naa sa 2 Tesalonica 2:15 no. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 tudling 15 nga ang word of God dili lang kay ang nasulat. Niingon si San Pablo sa maong sitas sa iyang sulat sa mga taga Tesalonica niadto, 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinaagigwali nga binaba ug sa sulat. Mao nay word of God. Nga mga gipanudlo nga gibinaba na lang kay wa na masulat ug syempre ang nasulat. Mao nay word of God. Both na siya written ug unwritten truth. Mga pagtulunan sa Dios nga nasulat o wa na masulat kay para nato mga Katoliko ang word of God wala ma-confine sa nasulat lang. Imagine no, sa lagda sa lohika mayong pangisip ug pangatarungan. Umuingon ka nga ang word of God kana rang nasulat sa Biblia. Purag makaingon ta murag gilimitahan nato ang wisdom, ang kaalam sa Dios, di ba? Umuingon ka nga ang mga pulong sa Dios kana ra yung nasulat sa Biblia. No? Tanan nasulat kanang naa sa Biblia para nako medyo na out of wala ta sa lohika sa mayong pangisip pagkwenta ba. Ano man kay ang Dios God omnipotent, omniscient. Dili masukod ang yang kaalam. Moingon ka nga ang mga pulong sa Dios kana rang nasulat sa Biblia, murag gilimitahan nimo ang wisdom of God, di ba? Ang kaalam sa Dios. Una nga sa pagtuong Katoliko, ang gibarugan dili ng only the scripture kon sola Escriptura. Kay gumayong kag ang pulong sa Dios kana rang nasulat sa Biblia, pagka murag layo kay na siya. Di na nato madawat. Ako siyang gi-explainan nga lahi ng sola Escriptura o sola verbum Dei. Kaya ningon man gud siya nako nga parehas ra man na Veritas pulong na sa Dios. Ako siyang ginabitaw kanang scripture pulong na sa Dios kay ang mensahe niya iya man sa Dios. Mensahe para sa kaluwasan. Pero kung moingon gud kag ang mensahe sa Dios kana rang nahisulat, murag dili ta makadawat ana. Kay sa San Juan kapitulo 21 tudling 25 niingon si John nga daghan pang mga gibuhat ni Jesus nga wa na mahisulat ni ining libro ka o ning basakona. Nga kung sulaton pa, no? With emphasis, no? Kining emphasis ako ani. Pero ang nahisulat sa teksto, kamo kung mubasa mo ana, mahibaw ninyo unsa tong nasulat ug unsay akong emphasis, no? Kita mga Katoliko, we are not prohibited, no? Wala ta did-i nga mo hatag og mga kining pakahulugan, mga puno-puno, basta dili lang mo supak sa teksto nga atong gibasa o sa mga opisyal nga pagtulunan nato. Kay dili man ta sola Escriptura, dili man ta Bible alone. Yan, hinumdum ko ana gong sola Escriptura god kung ato gyud na siyang gamiton nga basihanan sama sa ato mga igsuong nahimulag mga protestante. Anong di ko kadawat ana kay bisan sila mismo nga nagtuo ana, wala man na nila tuoi o man na nila sunda. Nga naman kay akto sa nang hisgutan pag-una da ituod. Kanang sola Escriptura nila kun Bible alone nga gi-eksplikar po na sa ato mga igsuong Iglesia ni Cristo dito sa ilang Pasugo magazine nga matud pa nila ang but pasapot ana
ang mensahero kuno o pastor o sa ka ministro kinahanglan musulti nga kana ra yung gisultis Biblia. Kung say nasulat kuno dias Biblia. Kung muhilom ang Biblia, hilom po siya. Muli pasabot, mga pulong gali nga di na gyud makaplagan diya sa litra diya sulod sa Biblia, mut pasabot di na natuhuan. Kaingon ko nga, kung ila pa nang gisunod ng ilang pagtulunan nga ingon ana, nya nga naman nga naapman sila magasin nga pasugo. Diba? Itong mga igsoong Iglesia ni Cristo, hinaot nga di lang unta gyud masakit. O kung masakit man, kay di kalikayan nga madawat. Kay duha man ng kaklase kong sakit, sama ng sakit nga bakuna sa bata, maayo na, makaayo na ang dawaton sa bata bisag sakit. Diba? Pero napoy sakit nga dili ang idawaton, no? Baitan injeksyonan ka diha then hilo tong sulod dito nga tambal. Huni walay ayo, no? O muna po yung mga manudlo ta diri sa kanginan, bisan asa ta maabot, siguro nato nga kung makapasakit manggali ko ninyo sa inyong balatian. Akong siguroon gyud unta, no? Uban sa uban sa Ginoo, pag-uban sa Espiritu Santo nga kung masakitan mo suko mga pulong nga unta sama og bakuna sa bata. Nga bisan sakit apan kinahanglang dawaton kay makaayo man nato. Nganong di ko kadawat anang sula eskriptura sa ato mga igsuong nahimulag kay unang-una wala ra po na nila tuhui, wala po na nila dawata. O kung gidawat man pero wala nila puy iba. Mura ba inani na example mga higala, manang ehemplo. Dunay usa ka ginikanan nga nagbaod o nagbalaod sa iyang mga anak, specialist mga lalaki. Nga usaman siya kaamahan mo, ingon siya nga kanang ayaw mo pag palahubog ha, dili mo mag-inom-inom nga kanang maghubog-hubog. Samtang ga ingon siya ni ana gabalaod siya sa iyang mga anak nga dili magpalahubog, dili magpalainom, pero ang iyang kaugalingon sa iyang kaugalingon mismo siya usa ka palahubog. Unsa may atong matawag ana usa ka tawo, usa ka amahan nga nagbalaod, nagsugyot sa iyang mga anak nga dili magpalahubog pero siya palahubog. Ang matawag nato niya, ma-describe nato siya nga inconsistent siya nga pagkaamahan nga naman. Iyang mga anak giingnan niya nga dili magpalahubog o dili ba magpinugoy apan siya bugoy o palahubog. Inconsistent. Meaning, wala masubay ang iyang gitudlo, ang iyang buot ipabuhat sa iyang mga anak, wala masubay sa iyang kaugalingon. Inana. Nganong gisgutan ako na, isip usa ka ehemplo, tungod kay mo po na nahitabuan ng pagtulunan sa itong mga igsuong na himulag, daghan man na sila. Di lang kay mga protestante, ang mga protestante pero daghan. Klase-klaseng protestante. Tanan nga may protesta sa pagtulon ang Katoliko, tanang mga tinuhuan nga gikan sa Katoliko, giprotestaan nila ang mga pagtulon ang Katoliko, matawag nato sila protestante, di ba? Kay ni protesta man sila. Daghan kay na sila, kamo mismo nahibalo. Kanang nagtudlo aning pagtulunan mahitungod sa sula eskriptura. Nagay ko hibaw-an nga grupo diri sa Dipolog nga ngila galitong tigumanan gisiprahan og sula eskriptura. Kay Bible alone ra lagi ko no. Pero medyo nalipay ko kay gilisda nila, ila nang gikuha to. Giusob nila, then medyo okay na tong ilang giusob. Kay kanang sula eskriptura para nako tanan nga mga nagtudlo nagbarug anang Biblia ra gyud may basihan wa nay lain. Basta dili mabasa di tuhuan nga kinahanglan ang pastor o ministro o pare magwali gali kinahanglan katurig yung gisultis Biblia og muhilom ang Biblia hilom po siya. Pero para nako kung ato gyud ang sabton og ayo mga higala, wa gyud tinuhuan gyud nga nakita nako nga nakasunod ana, nakasubay anang pagtulon ana. Ngano man? Kay kung tinuod pa ng sula eskriptura kun Bible alone, ngano man nga naa pa man sila mga libro. Napaman sila yung mga magasin atong mga igsoong Iglesia ni Cristo. Hinaot nga kung masakitan sila ani kaning sama gyud sa
sakit nga madulot mahatag anang bakuna sa bata. Kay kinahanglang dawaton. Hinaot lang. Ngano man, kay kung tinuod ng sula eskriptura nganong mag-publish pa man silang magazine. Kana wa man gilaing dudahan na to. Kay na ay wala dito sa Biblia nga naa diha gi-explain, naa diha gitudlo sa ilang pasugo. Sa magudan ng sampula. Kanang gitudlo sa pasugo magazine sa mga iglesia ni Kristo nga dili Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Kung basa kas Biblia, di man kakabasaan na litra por litra. Asa nimo mabasa na sa ilang pasugo o diya sa mga wali sa ilang mga ministro, di ba? Nga maayor ba kayo mo kutlo og Biblia. So, munang makaingon ko nga kanang pagtulunan nila nga Bible alone kun sula eskriptura wala po na nila sunda. Wala ba inconsistent? Wala masubay ang ilang gibuhat sa ilang gipanudlo. Sa atong mga igsuong saksi ni Uba, hinaot nga kung masakitan sila sa mas bakuna sa bata. Kinahanglang dawato nila kay makaayo nila. Kay ang mga saksi ni Uba, itong mga igsuon, naman sila kanang mga libro, kanang gipang sana niya kung mubasa tas Biblia wala ba gitay mabasa litra por litra nga gisugo ang mga Kristiyanos nga maghimog mga libro ana din ipabasa iapod-apod wala mo nang para na ako makaingon ko honest ba ka sila no matinud-anon ka sila sa ilang gitudlo nga Biblia ra makaingon ko murag dili. I hope nga wa lang nila na tuyo murag na taligaman lang kay naa may pag-ampo ang atong Ginoo nga pasaylo ra, madara atong pag-ampo sa Ginoo ba nga amahan pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Meaning naay mga inosente kun mga ignorante nga madaas kaloy sa Ginoo. Pero kadtong mga dili inosente meaning nasayod gyud tinuod nya supakon gyud ang tinuod amo toy delikado. Impyerno gyud kana bang gibalo kas tinuod nya imo gyud supakon. Kay doon na kay kagalingon ni mo nga hinungdan, rason, delikado kay na. Wala kay, ngano pa man, na ay mga magazine, ay mga libro niya inikutlo og teksto pananglit sa kuan kining sa kahanginan, sa radyo sila manudlo. Inigbasa og tudling, sumpayan dayon og laing mga interpretasyon, mga ilan ang kaugalingon. May sila na sumala dire pagkutlo sa teksto pananglit Juan 3:16 nga si Kristo gipadala sa Dios tungod sa gugma sa Dios gipadala niya ang bugtong anak karon kinsa tong motuo kaniya makabaton og kinabuhing dayon. Mo na ang teksto sa Biblia. Then sumpay din na moingon din sila pag humagbasa na kinahanglan mutuo gyud ta ni Kristo kay gipadala siya sa Dios. So di na ta mutuo ng mga kuan di na ta pa tawag sangpit-sangpit og mga santos ug kinsa pa na diha kay ang giingon sa Biblia si Kristo may gipadala sa Dios. Anong tuo pa man ta, dawat pa man ta ng ubang mga santos diha nga si Kristo ra man diha may gipadala. So ang kanang ilang komentaryo nga moingon sila nga sayop lagi ng Katoliko di na tinuod kay mo sangpit pag mga santos nga diri sa Biblia giingon man nga si Kristo mao ay sangpiton. Ang mabasa katong Juan 3:16 pero ang sumpay nga ilang interpretasyon mo'y wala na sa Biblia. Mo na makaingon ko nga dili matinud-anon sila. Kay kung tinuod pa silang Bible alone, wala unday mga magazine. Di na unta nila sumpayan, inigbasa nila teksto, basahanay na lang tag-teksto, wa na sumpay-sumpay. Di ba? Kung tinuod tang matinud-anon sa atong gipanudlo nga Bible alone, pinighuman na ito basa sa tudling, pag period na gani, period na rin na mudugang. Kaya gi-explikar na niya itong magazine sa Iglesia ni Cristo, nga kanang sula eskriptura o Bible alone, nga buot ipasabot ana nga ang ministro o pastor o kanang magwali kinahanglang musulti nga kana yung gisulti sa Biblia. O muhilom ang Biblia, hilom po siya. Sa ato pa, inigbasa na itong teksto, inig period. Human, wa na sumpay nga kanang naastong interpretasyon.
Kay Bible alone man kaha. Pero kitang mga Katoliko kung mo istorya tag dili mabasa sulod sa Biblia, ang ngayon man ta kay wa man ta manudlo nga Bible alone ra. Oh. Kita mga Katoliko kung mo explain ta doon natin mga libro sama ng Catholic Encyclopedia, Catechism of the Catholic Church, ug unsa pa na mga basahon nato kirigma, sa pa na mga basahon nato. Kanang Catechism for Filipino Catholics. Una ate mga libro na ate mga basahon, natural na nato kay wala man ta magtudlo og Bible alone. Kay para nato Biblia kanang apostolic tradition nga wa na masulat kay niingon si John dia sa Juan 21:25 nga naay wa na makarga diri kay kung ikarga pa kuno tanan nagtuo siya nga bisan gani kuno ang kalibutan dili kaego kasudlan sa mga sinulat. Hyperbole noon niya nga pagkaistorya di noon nga di gyud ma sunog pagkadakuan ning kalibutan. Ang iya lang yung gipahimug-at nga daghan pag yung wala diri sulod sa Biblia. Pero kay kamatuoran man, hinanglan ato gyapong tuhuan. Nakainomdom ra ba ko nga dunay nagkomentaryo aning Juan 21:25 nga katukon nung wala na masulat, wa na kuno to kinahanglana. Ako gato siyang giingnan nga kanang giingon nimo nga wala na kinahanglan tong wa na masulat. Di mo na mabasa gali di sulod sa Biblia, no? Oh, in fact kung basahon na to ang daang hubad sa Biblia o bisan ka ng King James Version nga English, then gihubad ya sa bugna kanang daang hubad binisaya nga kadtong wa na masulat giingon dito nga kinahanglan untang sulaton unta. Oh. So kadtong sumpay atong giklaro nga sa hubad sa daan nag-disprove to atong giingon sa usa ka ministro nga kadtong wa na masulat di na kinahanglan ni contradict sa mabasa sa sumpay diya sa Juan 21:25 sa daang hubad giklaro nga matud pa kadtong wa na masulat kinahanglan untang sulaton. Pero wa naman masulat sa man na to. Nya giklaro man ni San Pablo nga ang pulong sa Dios nga ilang gitudlo nabahin yod. Naay gibinaba na lang og sulat. So ang pulong sa Dios wa masulat og kanang nasulat. Mo nay kumpleto nga pulong sa Dios. Nya kang moingon kag Bible alone kana yung nasulat murag kulang, di ba? Kay wa man nimo isitar og apel tong giingon ni Pablo nga ang pormulaan ng Word of God gibina ba kay wa na masulat og nasulat imo ra man giputol, imo man giinsana kung baga gitagaan kag kana bang usa ka insana pisa usa ka maestra ba nimo maestro kay speech nga gisa may gahatag og speech nga imo nilang basahon mayon siya nga basahan na tanan ha iapila tanan niya wa nimo basaha tanan ang katunga ra o dili na maayo. Oo, ang Word of God ang kuana na ang formula na ang pagkumpone ana kanang Word of God kanang naas 2 Tesalonica 2:15 kanang niingon si San Pablo nga huptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba og sa sulat. Munay Word of God dili kay kanang nasulat ra ay insina incomplete muna nga para nato ang ubang tinuhuan nagtudlo magbiblia maayo man na may kamatuoran pero dili kumpleto. Ano man kay ang nasulat ra man kuno pero kung atong utingkayon pud ang ilang mga gipanudlo wa biya po na sulatanan. Kanang moingon sila nga kung magpakatao pag-usap o mag-born again nga kinahanglan mo biya tas Katoliko. wala man di man mabasa sa Biblia nga kung magbinut-an na ta biyaan na to atong pagkakatoliko. Wala man. Ang gitudlo das Biblia nga pagkabuutan nga sundo na to ang itong mga pagtulunan sa Dios katong gitudlo sa simbahan kay ang simbahan lawas man sa Ginoo mo nang kinahanglan atong tuhuan. Ang naminaw sa simbahan samarang naminaw niya ang wa maminaw sa simbahan sambar lagi kuno wa maminaw niya so kung di ta maminaw simbahan so wa ta maminaw sa Ginoo. Kaya gihimo man niyang spokesman ang simbahan.
Di ba? Oh. Muna nga kanang Bible alone kon sola eskriptura kulang na siya. Munang dili na ang ituhuan na to. Ang kulang diha kadtong binaba na lang kay wa na masulat. Muna nga kung pangutan-on galita aning pangutanaha asa may correct may insakto sola eskriptura kanang mga gipanudlo sa mga dili katoliko o kanang sola verbum Dei. Unsay bot pasabot anang sola eskriptura? Only the scripture. Ang mga nasulat lamang sa Biblia. Munay sa dili katoliko. Sa katoliko, only the word of God. Mga pulong sa Diyos lamang. Maamay correct anang duha. Para nako, kanang ikaduha. Mga pulong sa Diyos lamang. Kanang gitudlos katoliko. Kay kung mayong ikag mga pulong sa Diyos lamang, bot pasabot ana, kadtong duha. Nang naas 2 Tesalonica 2:15. Gibinaba kay wa na masulat, of course, nasulat. Munay word of God. Kung moingon lang kag nasulat lang, ako lang. Incomplete. Muna nga, sa daghan yun akong nadunggan nga mga testimonyo sa mga protestante nga na converts katoliko, sabi na kong mo, tanaw mo anang salida sa Global Catholic Network, diya sa television, ng EWTN, kanang programa ni Marcos Gruday nga giuluhan og The Journey Home. Ang common yung kaayong nga mga gihimong testimonyo sa mga protestante nga nahimong katoliko na ron, na converters pa katoliko, ang common yun nilang hinungdan nganong nagkatoliko sila. Dili tungod kay wa sila ganahay sa ilang pagka dili katoliko o sa ilang pagka protestante. Matud pa nila, okay man kuno ang protestantism. Okay man kuno ang ilang religion sa una nga di pa sila katoliko. Kaya nga naman, gitudluan man sila about sa Ginoo ug tinuod. Pero sa pangutana karon nga nganong nagkatoliko man mo nga maayo ra maka ng protestante o tinuhuan nga dili katoliko. Nganong nagkatoliko man mo? Kay matud pa nila sa katoliko kuno naa ang kumpleto, completeness. Naa ang kumpleto nga istorya mahitungod sa Kristiyano nga relihiyon. Naa ang kumpleto. So namili sila ahamanta sa pagtulunan nga kulang, dili kumpleto o sa pagtulunan nga kumpleto. Di siyempre dito gitas kumpleto. Sama pus giingon ni Pablo ba diya sa unang Korinto 7 nga kung alagad tas Ginoo okay man nga magminyo ta. Yan sa 1 Corinthians chapter 7. Pero kung mupili ta nga kanang mas maayo, ada sa 1 Corinto 7, nalimot ko sa gito bersikulo sa tema na to sa silibase ato ng Tukio Nagayo. Nga, una ato mga pare, dili sila magminyo. Kaya giingon mong gudya, nga ang pag-alagad sa Ginoo, maayo man kung minyo, pero mas maayo ang mag-inusara kung malagad kas Ginoo. So, mauna nga ato mga pare ron, nagdaga ng panahon, gihimong balaod na gibutang dias canon law nga ang magpare kinahanglan magsinggol kay mas maayo man day magsinggol kung mag-celibate kung moalagad kas Ginoo. Muna gi-aprobahan na sa langit kay matag balaod lagi nga himuon sa iyang simbahan diri sa yuta, iya mga aprobahan sa langit. Unang naay vow of celibacy sa mga pare ron. Ang reason for the kingdom of God nga dunay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit siya nga makahimo padawata siya kanang naa sa Matthew 19 verse 12. Sa una, during the early Christians, kanang celibacy kuwala na sa kanang optional. Munang dunay apostol nga minyo napoy dili. O munay gipadayon ron sa mga dili katoliko nga na ay minyo nga pastor na apoy dili. Ilang giawat tong early Christian, optional lang ng celibacy. Pero ang tinuod gud nga simbahan ni Kristo sumala sa history sanglit tinagaan sa gahom nga makahimog balaod na sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit inyong itugot usab. Niabot ang panahon kanang vow of celibacy gihimong balaod. Nya kay balaod naman na diha pud sa simbahan
gihimo raman na sa mga kadagkuan sa simbahan, sila rapod mo'y muhatag mga exception ana. Pwede po nila usbon kay sila ra may gihimo, dili man na divine law. Kuan man na pagtulunan mahitungod sa disiplina man na, dili man na doktrina para sa kaluwasan. That is a teaching mahitungod sa disiplina. Ang part gihapon sa kaluwasan kay ang disiplina, kung musunod ka ana, tungod kay gusto ka mahimong mabutan, mahimo kang kanabang maayo nga alagad, manang mutuob sabtan yana. Ya pagabot sa panahon, gihimo na nga balaod sa simbahan o giaprobahan sa langit kay daan namang nag-ingon ng Ginoo nga ang inyong idili na ko sa langit, ang inyong itugot usab. So mao na kanang mga balaod na to simbahan ato gyapon ng tuhuan kay giaprobahan na sa langit. Munay wala makuha sa ubang tinuhuan kay ang ila ug unsay naargis Biblia katura nga wa nila mahibaw nga nakahibalo ba ka pero di lang nila madawat nga ang simbahan kuan kana bang progressive mo develop siya. Di na to na maparihas ang simbahan karon sa simbahan gyud sa panahon gyud sa pagsugod ni Kristo. Kay naglambo man ang simbahan. Parihas man nagkanang imong balay sa paghimo nimo na pagsugod o sa pagkahuman na lahi na kayo tanahon, di ba? Ikumpara nimo ang simbahan ni Kristo inaanapod. Kay nagpasidaan na siya daan diya sa Juan 14:12. Niingon siya nga, kinsa tong buot pusunod na ako mabuhat sa akong gibuhat og mabuhat siya labaw pa niini. So, ang Ginoo di ay nagtugot nga muumento, mo develop ang iyang simbahan nga unsay wala pa ni adto nga kinahanglan himuon nato karon. Mulambo. So muna nga daghantang mga piyesta ron alang sa mga balaan. Ano man, kay mga maayo ng butang, pasidungog mo na sa mga bayanis tinhuan. Daghantang pangdugang, provided nga kana dili mahisupak sa atong pagtuo nga makasantos. Okay, kana agong logic anang maayong rason anang piyesta sa mga santos is atong gipasidunggan ang mga bayani sa pagtuo. Nya naa man sa Bible. Ya atong tema unya sa piyesta ato ng tukion pag-ayo. So muna nga kanang piyesta nato nga daghan nga bag-urang gidugang-dugang nato kuha nato giaprobahan na sa langit kay daan namang nag-ingon siya nga ang iyang simbahan tagaan niya gahom. Ang idili og itugot no what you bind and loose here on earth shall be bound. Shall be bound and itong kuan loose here on earth. Ya mo ingon ta nga ang gitagaag gahom veritas sa Ginoo sa pagdili og pagtugot ang mga apostolis ra may ang giingnan manay labot ng mga successor kanang mga sumusunod. Dili pod. Ngano man? Kay naa sa buhat 2:38-39 nga ang saad alang kaninyo katong mga tinun-an niya una ug sa mga anak sa ato pa mga heredero, mga successor. So kung kinsay nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles, mapasa sa mga musunod. Samas gahom sa presidente ba? Mapasa sa musunod nga presidente. Muna nga kinahanglan tag history ana. Kay tan-aw man nato sa history, kinsay nakasunod sa gahom sa mga apostoles. O may nakita na ako sa history. O may laing nakita na ako ang mga obispo raman ng Katoliko. Sa haragan nyo sa tema nato sa kanang succession of authority. Wagi laing simbahan kaangkon nga naa niya ang gahom gikan sa mga apostoles. Kaya naay koneksyon, naay kadugtungan. Muna nga naa sa atong mga Catholic bishops or cardinals, kanang cardinals, bishops, maura man na, doon naman go'y hierarchy mo nang gilain-lain og term. Agis kadako na sa simbahan. Naa nila ang gahom. Muna nga kung maghimog mga balaod ang simbahan, dapat kita mutuuan na. Kay kung di kita mutuuan na, murag ni sukuhay tas gustos Ginoo kay aprubahan galis langit ang aprubahan siyang simbahan diri nya kita pa hinon dili mo approve. Di ba mga igala? Una nga ako nganong di ko magkabulag sa Katoliko nganong nahigugma jud ko sa tinuo ang Katoliko kinaan niya ang kumpleto nga pagpanudlo. Sa ubang relihiyon maayo man kay nagtudlo og kasantos, nagtudlo og kabalaan, in fact daghan kay mga dili Katoliko nga buutan pas Katoliko kay ang tinuod lang ng mga igala
ang Katoliko rich kaayo, dato kaig mga pagtulunan, pero ang nakaproblema lang po, daghang mga Katoliko nga wala magpuyo nga Katoliko. Daghang mga Katoliko nga nagpuyo ingog pagano. O kanada yung mga Katoliko kunuhay kay gibunyagan nga Katoliko unya plahubog. Yung uban diya apil-apil ana mga gang tulis-tulis. Wala man na sila nagkinabuhi ingon nga Katoliko nga naman. Ikanang ilang gibuhat, dili man na pagtulon ang Katoliko. Nagkinabuhi na sila ingon nga pagano. Kay kung magkinabuhi lang unta sila ingon nga Katoliko, mga buuta na sila. Sama na sila atong mga giaprubahan o gideklara nga mga santos. Sama nila ni San Vicente, Saint Anthony de Padua, Saint Teresa of Lisieux, Saint Teresa o Calcutta, pagkadaghan kayo. San Lorenzo Ruiz, Pilipinong Bayanis Pagtuo. O mo na yung mga Katoliko gyud nga nagkinabuhi ingon nga Katoliko. Pero na po yung mga Katoliko nga nagkinabuhi ingon nga pagano, di gyud ko mo dipinsa na tinuod yun na. Kay daghang kay mga Katoliko nga ambot giusikan nila ang mga pagtulon ang Katoliko nila. Nga mauntay makapasantos nila. Wa na noon sila masantos nga no, kay wa man nila ikinabuhi ang gitudlo nga mga pagtulunan sa Katoliko. Okay mga igala, maabtan niya atas oras, wala pa na ito makisgutin ng teksto unsaon niya pagsabot. No, katong naas pangutana bang gihangyo sa usa sa atong mga tigpaminaw. Inani no mga igala, naay mga tudling sa Biblia nga gigamit sa itong mga igsuon sa ilang pagsupport anang Bible alone. Mga tulon ni siya kasitas nga para nila ligon kunong basihanan nga nung Biblia ra, no? Oh. Pero kung di na ako ni matukik tanan, okay, hinoon napay mga 15 minutos atong nabilin nga oras, no? 15 minutos. Pero ako mo explain mga igala, kulangon kay na ano. Tulor na kabuok pero kung ako may mo tubag, mo expound, kulang ra na bisan pag usa ka oras kung ayuhon jud nako og discuss, no? Pero sige lang, taman lang sa mahimon nato. Unahon ako kining pinadayag 22, 18, 19 ang gisitar sa nangutana, no? Naingon man kuno si Juan diri nga, ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ani-ani ining libro ka. Ang magadugang ni ini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan ni ining libro ha. Ug ang magkuha sa mga panagna nga ania dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan dinhi ni ining libro ha. Pag humagkutlo nila ani kanang nagtuo og Bible alone, moingon din sila kini may wala na sa Biblia. Katong gibasa o kituwa ko supak ato. Pero ang sumpay nila kung sila may manudlo, diri na tam supak. Moingon din sila, natanawa lagi sayop laging Katoliko. Kidaghang gipangdugang kanang mga piyesta, kanang rosaryo, kana moy wala sa Biblia nga tricky kay na delikado kay mutuo ana nga naman. Kay out of context na. Dili na mo'y gipasabot diri nga dili tuhuan na to kanang rosaryo, kanang mga piyesta. Dili man na mo'y gipasabot diri ni San Juan. Tanawa ra gud kung sabto na to ni unsa gipasabot ni San Juan. Akong baliko na. Ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ania ni ining libro ha. Ni ining libro kuno nga iyang gisuwat. Ti man biya nga kining Biblia dili ni usa ka libro, daghan kining libro. Muna siya gitawag og Book of Books, libro sa mga libro. Nga naman, kay daghang libro gi book bind ba giusa. Pagkanilang Old Testament, daghan ng libro giusa. Muna Isaias, Deuteronomy, Ezekiel, Malakias o pagkadaghan. Dayon giusa
diya sa Old Testament din. Kini pong New Testament daghan po ning libro na Marcos, na Juan, na libros Pilipos, suwat ni Pablo sa mga taga Pilipos, na puig sinulat ni Juan. Daghan ning libro. Unya ang pasabot ni Juan ri aning pag-ingon niya ani, kining libros gipadayag, kining iyang gisulat sa pinadayag, iyang gipasabot, wa siya maghiskot sa ubang libro. Ingon siya nga, ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ani ining libro ha, no? Singular, wa siya maingog mga libro ha, ni ining libro ha, kining pinadayag iyang bot ipasabot. Yun siya. Ang magadugang niini, kisa kuno tong magdugang aning gisulat niya sa pinadayag, delikado, silutan sa Dios. Kinsa tong mudugang ani silutan, kisa putong magkuha niyang sinulat sa pinadayag, silutan gihapon. Ya. Kanang gipasabot ni Juan, nakalapas bang Katoliko ana? Ato kuno yung sulayan. Ahamar ni taman sa karon na naman ni chapter original gali nga Biblia no mga igala wala may numero. Awahin naman ni butangig numero. Lain gid ng prueba nga nganong mo magwali ta mo kutlo man tag numero nga sa original jud nga Bible wa may numero. Di ba mga Katolik, mga dili Katoliko ilang mang gawion ng humala sa kapitulo 22 bersikulo ana sila inaana sila magwali pero ang original gyud nga mga tinun-an sa una dili ingon ana kay panahon sa mga apostoles wa pay numero ang atong kasulatan. Si Kristo kung mukutlo diretso. Di ba naaman na nahisulat why numero nga naman panahon ni Kristo wa pay numero ning naa sa Biblia nato ron. Wahay naman ni butang Nya mga Katoliko ra puy gabutang. Sila gamit-gamit sa lang magwali sila nga mukutlog kapitulog bersikulo nga kuano man gama ra ba nas Katoliko. Kanang pagbutang og numero sa mga nahisulat sa kasulatan. Wara ba gyud ingna ni Kristo ang mga apostoles? O ang mga apostoles mismo, wala ba yun nanudlo nga, kamong mga sumusunod ha, para sa iyo ninyo tunan ang pulong sa Diyos, butangin ninyo nag-chapters, verses, butangin ninyo numero, wala ba yun mingon sa Kristo mga apostola na. Pero nga nung pagbutang sa Katoliko, ato mo lang ng ginawat ba mga pastoron sa laing tinuhuan, magwali, di ba? Ilang gawion dyan ang mga numero? Nga, inbinto mo na sa Katoliko? Mauna nga, panapod ka na ba mga inconsistent kay ita ba no? Pasailoa lang yung ko sa mga nasakitan pero hunahuna ang samas bakunas bata nga sakit pero angeng dawato na to. Sakit juga ini kay ang ato manggong tinuhuan mo silbing giatake ani. Ako di ko mo ngulipas. Ang tinuhuan nga dili mao, ang sayop nga tinuhuan mo giatake sa atong tulumanon. Dili ang ato gid untang balatian mo giatake ani no. Kung masabtan lang ko ninyo ayaw ninyo sabta nga ang inyong pagkatao mo akong giatake kundi kanang mga pagtulunan ninyo nga dili mao. Mo po na giingon ni San Pablo nga kanang mga bakak kanang mga pagtulunan nga makadaot mo ni angay atakihon na to. Sumpuon na to kay mo na nakapasalaag sa mga tao. Mo na gipasabot ni Juan nga ug unsay nasulat niya diri sa pinadayag di kuno na to dugangan niya. Sumala ron na taman man ni sa chapter 22, verse 21 ning pinadayag. Tanawar ko na inyong Bible. Chapter 22, verse 21 taman. Karon, kung nakalapas ang Katoliko ani, gidugangan ba nig verse 22? Verse 23? Verse 24? O, di ba ka gidugangan og laing chapter ko? Chapter 22 man itaman. Naabay chapter 23 ang Bible nga Katoliko? Chapter 24, chapter 25, naaba gibutangan ba mga igala? Wala oy, tanahon ng kanang gihawid-hawiran Bible sa mga dili Katoliko di ba parehas ra. Chapter 22 ang katapusan. Yes, pinadayag. Dayon verse 21. Tama ra. Tusihan ninyo ng Bible, bisag mo ani mo diri sa istasyon, inigawas nako. Tanawan ninyo kung Bible. Kung gidugangan ba ni? Sumon na ibut ipasabot ni San Juan dili nang kanang inyong rosaryo kanang inyong sa pana piyesta dugang na purgatorio di na mo giingon ni Juan diri. Patuhuon ta nila sa wala gitudlo sa mga apostoles. Ingon ba si Juan nga tungod aning bersikulo ayaw mo tuwa ng purgatorio? Ayaw mo tuwa ng sa pana kanang pagpasidungog sa mga santos pinagig piyesta wala. Kay kanang mga buhata, mga maayo na nga buhat nga giuyunan dito sa langit.
sanksyon kay klaro namang nag-ingon ng Ginoo diha sa Mateo 18:18 giingnan niya ang iyang simbahan bisan unsa ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab. Nakaron kung mayong kag Biblia ra nakaron og dunay itugot sa iyang simbahan diri syuta nga dili mabasa sa Biblia. Dayon sa mandayon ron mingog nyor dili mi kay madlok mi mo muhimo ana kay di niya mabasa sa Biblia. Naunsa naman sa tubura na to sa ligi. Wata mo salig sa giingon sa Ginoo nga bisan unsa inyong idili diri syuta og itugot idili og itugot nako sa langit. Muna ang Katoliko mahadlok unta mahimog balaod. Dili unta maghimog baop silibasi kay wa na sa Biblia kay katong silibasi sa Biblia optional niya nganong ato manghimuong balaod. Wala mahadlok ang Katoliko sa paghimong balaod ana. Nganuman, gitagaan siya gahom ang inyong idili og itugot idili og itugot sa langit. Mo na nga kanang mga igsuon nato nga dili mo tahod sa mga balaod sa tinuhuang Katoliko. Wa nila tahura ang Dios. Nga naman. Kaya ang tinuod nga tinuhuan diri sa yuta gitagaag gahom sa Dios. Mga bisan nun sa idili diri sa yuta idili ito sa langit. Ang nakaparat lang pud usahay ni atong mga balaod pud usahay gud na may kuan kanang balaod general, napoy kanang local mga balaod ras parokya. Kadaot lang pud nato usahay maghimutag mga lagda diha kay dunay pihig-pihig, di ba? Una pahinumdum lang po ni diya sa mga simbahan nato mga kapilya nga di unta magpihig-pihig kay mo po ni makasamok nato. Okay nga naman. May natin balaod sa itungod sa pagabunyagan. Yang uban kay na may palusot-lusot pod. Na yung mga requirements hindi po tumano na gusto gid hala pabunyagid bisag na requirement. Agoy biya pud ta madaot ta na mo na say natural mga tao ra man ta no. Pero mao na no mga lapses na to. Pero kung sa issue dia gitagaan maggahom ang simbahan, gitagaan. Pero di as pag-apply na, pagpatuman na sa balaod, diyan na punta di mao, di ba? Muna nga magbantay punta, no? Kay uban pong mga pare usahay, hinoon, mga tao naman na sila, naapos sila mga lapsis, makasabot punta nila. Pero dili man ang ilang mga lapsis may atong gituhuan, nganong nagkatoliko ta. Kay, bisan pag pare na sila, kita dili, parehas man ta masipyat personally. Ang atong gituhuan sa Katoliko ang mga pagtulunan natong makaluwas, dili ng mga kasipanan sa mga pari, mga kakulangon nila, dili na may atong gituhuan. Una nga ng uban nga dili na mo simba kay wag na hispari na dili na tinuod nga Katoliko, kay tinuod nga Katoliko mo ana gade simbahan, ang Ginoo mo gigianha dili nang pagkabadlungon sa pari. Kaya ganun pare, sulugoon lang nas Ginoo diha, alter Christos sila may buhat sa gipabuhat sa Ginoo pero manubag po na sila sa ilang mga kasaypanan na tubangan sa Ginoo. Okay, so igsoon hilaot nga nakatubag ko atong pinarayag 22 18-19. So wala ta kalapas ana. Di na nilaing bersikulo pero ako ning isgutan sunod na Domingo. Wagay na ako sa tulo ka bersikulo, wagay usara akong gituki nga naman kay 5 minutos na lang. Madali-dali na ako nino, way ayo. Ako lang ipasidaan-daan ang tudling pero di sana ako tukion. Sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, Kapitulo 4, kung ako malimot, versikulo 6. Kanang gingon diya ni Pablo nga, ayaw mo pagbato no gunahon na sa kapins na sulat. Gigamit po na sa ubang tinuhuan nga moingon sila nga Biblia ra gyud kay ningon kuno si Pablo nga ang nasulat ra di ta magpakapin. Pero out of context gihapon na kay di na mahibot pasabot ni Pablo. Una atangin ninyo sunod Domingo pohon. Kay kung mao na gipasabot ni Pablo nga di kita pagkapinon gyud bisag mga maayong butang, siya ra po'y nag-contradict sa iyang gisulti da sa 2 Thessalonians 2:15 nga di kay nasulat lang, di ba? Siya ra po'y naglapas. Kung husto manggali atong pagsabot, atong giingon niya nga ayaw mo pagkapin og mga hunahuna nga kapins na sulat. Kung ang atong pagsabot nga ang nasulat ra gyud sa Biblia may tuhuan ug di na mabasa di na tuhuan, siya ra po'y
nagsupak sa iyang gitudlo ana. Nga naman, kay niingon man siya 2 Tesalonica 2:15. Hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binabaog sa sulat. Di ba? Siya ra po'y nagkontra sa iyang gisulti kung mao magali na iyang pasabot atong una. Mao lagi nga delikado lagi ni magpataka tag sabot sa mga tudling sa Biblia kay di gyud magkadimao. O atangin ninyo sunod Domingo unsaon nato na pag-explikar nga dili magkontradict, dili magsumpaki mga gala. Kaya ko'y basahon, no? Makaapas pa ni. Gikan ni sa usa sa atong mga listener nga kung wa ko malimot tuanis gawas. Wala ni sa Pilipinas karon OFW ni siya. Good day, sir. Ako di ay si Rexter Bakalan, OFW sa Dammam, Saudi Arabia. Taga Cebu ko. Daghan kaayo salamat sa imong tulumanon kay usa ako sa na-blessed. Salamat. Katoliko ko. Pero daghan ko og pangutana bahin sa atong simbahan kay lagi napuno ta sa pagsaway sa uban pundok pero karon natubag na sa imong program ang akong mga pangutana. Salamat jud pag-ayo. More power and God bless. Tagaan po ko niya grooming number niya diri o di lang ako basahon. Basta kay tagaan ko niya grooming number nga mutubag ko diri sa roaming hindi po ko madakaan. Oo. Di na pa'y usad diri, no? Ako pa ning basahon. Dili, asan naman to? Brad, sir, no? Gikan sa... taas kayo ni. Kay lahi ning numeruhan ni. Kay urag din ni silpon. Amot siya ni. Brad, sir, maayong buntag sa imo og sa tanan na minaw nimo diha sa Pilipinas. Karon sinistor ni sir, padayon gyud minaw nimo sa tulumanon nimo. In spite sa kalayo namo dire kay lupig mi dire kay daghang Katoliko dire pero tuan na nakuha sa iglesia ni Manalo og saksi ni Jehova. Pero sige lang. Balo na mi sa tinuod pinaagi sa programa nimo nga naagyod ang kamatuoran. Regards tanan diha sir. Sa Riyadh ni nga OFW dire, no? Kag kani ako mga listener kay kini sila mag-download yun sa akong mga past programs na naman sa itong website good. Kamu din nung wala kahibalo, kung gusto mo kopya sa akong mga programa, tanan-tanan nga na-upload na ako sa internet, gikan pa niya itong 2007, up to karong tuigan na diha, no? Kaya lang, open lang ninyo sa atong website, veritas899.weebly.com, makabasa mo diyag may mga past radio programs, MP3, click ninyo na kinaadiha, ma-download niyo akong mga nangaging programa. Mo ni mga OFW sa uban na nabaho sa ubang lugar, mas kugi kayo ni sila. No, naman na ikugi dire, napoy kugi nga tuwas gawas. Salamat tas Ginoo nga kini atong programa di lang moabot ra diri sa Dipolog sa mga nakasikpit nga dapit kundi tuan na nanoy hakaw na paingon na sa laing lugar. Okay, no mga igalas, ang lituan naman taigong panahon. Ang atong website sa internet, no, ang veritas899.weebly.com ay ninyo kalimti no mga igala. Nariya tanan na butang na to, na himong dokumento ang mga nangagi na tong buhat sa pagpanalipod sa pagto. Gusto mo masayod, sulod lang mo niya ng site. Ang rmndipolog.weebly.com ay sabi nyo kalimti, no? Kay kita po'y silbing kuha na sa pagkaroon administrator. Okay, isa man punta sa mga amigo na diri sa RMN Dipolog.
Okay, sa tanang mga igsoon nato nga nagsuportas tong tulumanon nga wa na ko maisguti ang mga ngalan. Salamat kay ninyo. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang inyong ubos nga igalas mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak, itong mga higala sa technical side, Dani Luhod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan ni Sumahan, sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang umaumagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo, ang pag-aksyon agad sa mga problemang buhat nyo, at ang pagdadrama na nagbibigay aral, ligaya at kulay sa buhay nyo ay sapat